Let us exalt and magnify the name of the Lord in this place. Hallelujah. I will come to you with an open heart and bring a sacrifice of praise. I have seen your power in the holy place, and I have known your mighty ways. I will remember your mercy and Lord your faithfulness. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Say, I will come to you with an open heart and bring a sacrifice of praise. I have seen your power in the holy place, and I have known your mighty ways. I will remember your mercy and Lord your faithfulness. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord. I will remember your mercy and Lord your faithfulness. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Lord your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded in the favor of the Lord, always and forever. Let's continue to exalt the name of the Lord. Father, into your courts I will enter, maker of heaven and earth. I tremble in your holy presence. Glory, glory in your sanctuary. Splendor and majesty, Lord, before you all life adores you. All the earth will declare that your love is everywhere. The fields will exalt, seas will sound. Hear the trees joyful cry, praising you, and so will I. A new song I'll sing, Lord, I will glorify and bless your holy name.
into your courts I will enter, maker of heaven and earth. I tremble in your holy presence. Glory, glory in your sanctuary, splendor and majesty, Lord, before you all life adores you. All the earth will declare that your love is everywhere. The hills song seas resound, hear the streets joyful cry, praising you in soul blind. A new song I'll sing, Lord, I will glorify and bless your holy name. All the earth will declare that your love is everywhere. The fields will song, seas resound, hear the streets joyful cry, praising you in soul blind. A new song I'll sing, Lord, I will glorify and bless your holy name. Hear the trees joyful cry, praising you in soul blind. A new song I'll sing, Lord, I will glorify and bless your holy, glorify and bless your holy, glorify and bless your holy name. We praise you, oh God. Why not give God a mighty clap of praise? Praise you, Lord. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come on, church, let's sing it once again. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, fall on me now.
We glorify and we magnify you. God, we glorify and we magnify you in this place. Thank you, Jesus. Thank you for your Holy Spirit. Thank you, God. We give you all the glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome sa Tanan. Welcome sa Golden City Alliance Fellowship online. If naamoy Biblia, palihog ko og abre sa Matthew chapter 16, versikulo 15, taman sa 21. Miingon si Jesus kanila, "Apan alang kaninyo, kinsa ba ako?" Mitubag si Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi." Miingon si Jesus kaniya, "Simon, nga anak ni Jonas, pulahan ka, tungod kay ang nagsulti kanimo niini, dili tao, kundili ang akong amahan sa langit. Ug tungod niini, gitawag ko ikaw nga Pedro, nga ang buot ipasabot bato. Ug dinhi niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan ang gahom sa kamatayon, dili makapildi niini. Kanimo ihatag ko ang gahom sa gingharian sa Dios. Ang bisan unsa nga dili mo itugot dinhi sa kalibutan, mauman ang wala itugot sa Dios, ug ang bisan unsa nga itugot mo, mauman ang gitugutan sa Dios." Unya, gipahimanguan ni Jesus ang iyang giklaro ang mga tinunan nga dili gayud siya sila musulti kang bisan kinsa nga siya mao si Kristo. Sukad niadto, giklaro na ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan kung unsa ang mahitabo kaniya. Miingon siya, "Kinahanglan gayud nga moadto ako sa Jerusalem. Didto mag-antos gayud ako sa pagabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa katagkuan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa kasugoan. Ipapatay nila ako. Apan sa ikatulo na kaadlaw, mabanhaw ako." If nakadumdum mo, duha ka simana ning labay, naay gipangutana si Jesus. Duha ka pangutana yang gipangutana sa iyang mga tinunan. Ang iyang pinakauna na pangutana, kinsa man ang unsay ginasulti sa ubang tao kung kinsa ako. So nangutana si Jesus, yang gisugo iyang mga tinunan. Palihog ko og pangutana sa ubang mga tao kung kinsa ang ilahang ginasulti kung kinsa ko, kung unsa. So, what do other people say that I am? Unya, nangutana ang mga tinunan, yadto sila sa mga tao, sa mga palibot, nibalik sila kay Jesucristo, unya ang tubag nila is klase-klaseng tubag. Pero ang sa kaduhang pangutana, mo ni ang personala nila. Ang pangutana ni Jesucristo, kana sila, mo na ilahang yan ang storya. How about ikaw? How about kita? Kay moabot yun ako sa kaadlaw. Pangutanon kita ani na pangutana ni Jesus. Ang pangutana ni Jesus para sa tanan niyang mga tinunan, who do you say that I am? Ikaw. Unsa man imong maingon kung kinsa ako. So, nakadiscover ta sa pagsulti ni Pedro para sa tanan ng mga disipulo, naingon siya, Hesus Kristo, nagtuo kami na ikaw si Kristo, nagtuo kami na ikaw ang anak sa buhing Dios. Ang kato na tubag, dili to masulti sa ni Pedro, dili to masulti sa mga disipulo ni Hesus Kristo, kung wala sila gitabangan
sa Ginoo. Kay mo man ang giingon ni Hesukristo niadto pa ang Mateo 13. If makapakli mo sa inyong Biblia, Mateo 13, versikulo 11, niingon diya si Jesus sa kanila, sa inyo ha, gihatag na makabalo kamo sa mysteries, no? Sa unsa ang katotohanan sa kingdom of heaven. Pero sa uban, wala gihatag, wala gitugot sa ilaha, mo nang dili sila makasabot. Pero sa inyo ha, kamo na mga pinili na mga tinun-an, ug sa tanan na motuo kang Hesukristo, mao kani ang rason. Tungod kay gihatag sa Ginoo primero. So, mo kato ang atong natun-an na last Sunday na ayha kita makatuo kang Kristo tungod kay gitabangan kita una ni sa Ginoo na motuo sa iyaha, na makatuo ta sa iyaha. Pero kana siya, magsugod din ta karon sa ilahang personal na pag-ingon, Ginoo nagtuo kami, Hesukristo nagtuo kami na ikaw Ginoo, na ikaw ang Misaya, ang Savior namo, ang among Kristo. Personal na deklarasyon. Karon, unsa na ang buhaton lugar ni Hesukristo, dili siya muhundang ana. Ang iyang buhaton is this. Gikan sa ilang pagdeklarar, personal na deklarar, ilahang personal confession of faith, ang buhaton ni Kristo karon is tipokon sila. Sa pinakanindot din na bersikulo na pulong na giingon ni Hesukristo is ingon sa ani, I will build my church. Nakabalo ba kamo na first time ni gimension ni Jesus, first time ni ang church na mention in the New Testament dinhi sa Matthew, kaning church, kaning simbahan, ang Griego ani is ecclesia na gigamit ni Kristo. Ang pasabot sa ecclesia kay usa ka kanang gatipok, usa ka gathering of people, usa ka assembly of people. Unya ang pangutana ba is naa naman na napulong ang mga Hudiyo, naa sila usa ka word na ginagamit na nila na description, na gathering, kung magsimba sila sa Ginoo. Ang tawag nila is dili ecclesian, kung dili sinagog. So kung ingon si Hesukristo, himuon ta mo, akong himuon ang sinagog para mo simba sa Ginoo. Dili, wala man siya gamit og sinagog. Kay mo man ni ang ginagamit sa mga Hudiyo na word para magtipok sila, para mo simba. Ang gigamit karon ni Hesukristo is maghimo ko karon og usa ka grupo, ecclesian, meaning nanay kalahian, naay kausaban ani na grupo, naay difference. So, I will build my dili sinagog, I will build my ecclesian. I will build this my church. So, hunaon pagid nimo, wala pa church, wala pa ga-exist ni ang simbahan. Wala pa ni na konsepto na naay usa ka ecclesian, naay usa ka church para kang Hesukristo. Wala. Kay sinagog raman pa ang nabawaan sa mga Hudiyo. So, nindot kay ni siya karon. Kaya kung nangutangan namin daw ka, ganong daghan makaisimbahan. Ganong klase-klase man ang pangalan, ganong lain-lain magdenominasyon, ganong lain-lain man og mga ginaingon nila na pagtuo, parihara ba ni tanan? Balik ta dinhi sa master plan ni Hesukristo. So ang ngalan ani na sermon is the master's plan para sa iyahang simbahan. Ang plano ni Hesukristo para sa simbahan. Unsaon nato pag-recognize kung tinuod ba kini na simbahan kana ang atong giapilan,
gina-recognize ba na ni Jesucristo. So, nakita ni mo no, na ang konsepto na personal nako ni na relationship, ako aning relationship ni Jesucristo, bahala bisan asa ko. Dili siya mura siya kuan alien siya na konsepto sa description sa kasulatan sa mga New Testament na mga manunulat, mga apostles na mga ilang mga tinudloan. Alien siya na concept na pwede ka maging Kristohanon unya wala kay paki sa simbahan. Alien siya na concept na pwede ka moingon gihigugma na ako ang Dios pero wala ako gihigugma sa iyang simbahan. Alien siya na concept makaingon ka na anak ko sa Diyos, pero dili ko member sa body of Christ. So, nakita nato, instead is ang New Testament, nakita nato diha na naay emphasis na kung ang usa ka tao naging isang believer kang Jesucristo, naging isang disciple ni Jesus Christ. O ang believer o disciple, pareha ra gyud na sa New Testament. Nakita nato na muapil siya sa iglesia, sa gathering. Muapil siya sa komunidad, sa simbahan, sa lawas ni Kristo. Ephesians 1:22-23. Ingon pa sa 1 Corinto 12:13, ang community of faith, isa lang kita tungod ang atong pagtuo naa kang Hesukristo. Parihara, isa ra ka Espiritu, isa ra ang Amahan, isa ra ang atong pagtuo kang Hesukristo. So naging parihat ang atong gituhuan. So ang simbahan, ang eklesyan is usa ni sa mga nagtipok ang tanan na nagtuo kang Hesukristo, na nagtuo sa balahang Espiritu. Isa ka komunidad. Galatians 1:1-2. Isa kita na komunidad na maskin asa ta moadto sa kalibutan, ma-represent siya sa gatipok. Kung naa ka sa gusa, mutipok ka sa mga Kristohanon na nagtipok diha, sa iglesia na nagtipok diha. Kung naa ka sa lain nasud, makigtipok ka sa mga Kristohanon na naa dito nagpuyo. Og dinhi nato makita ang the idea of kaning mga local church pod na nagatipok to represent ang katibuk-an sa lawas ni Kristo sa tibuok kalibutan. Pero ang problema nato diha is daghan muingon ay para sa inyo importante na pero para sa ako dili. Ang ako lang is na ako personal relationship. Mora ni ang importante. Kay naabya gyud na sa natinudloan karon. Na ang importante lang gyud sa imuha is ang imuhang personal relationship with Jesus Christ. Bahala na ka, aha ka, bahala na ka dili ka musimba. Bahala na ka na dili ka maghikigugma sa imuhang kapwa na mga Kristohanon. Basta ang imuhang personal relationship mora gyud na ang importante. Ang pautana, mao ba na ang tinudloan ni Hesukristo? Mao ba na iyang pagtan-aw sa simbahan? Isip, kung naingon pa ni John MacArthur, ako siyang i-quote, daghan na kayo tao karon musimba lang para malingaw. Musimba lang para ang ilang hunahuna is naakoy matabangan ko. Musimba lang para naakoy matun-an. Masimba lang para ma-bless ko. Naay daghang tao na mag-ambak-ambak bisan asa. Na kung karong simana na ako dinhi sa usa ka local church gathering, sa sunod na po simana naa na po ko dinhi tungod kay sabay ko sa uso. Kung naay mga nindot diri na mga series, kung naay mga guest na mga praise and worship team na sikat dito sa ako kay bibo man. So naging kalingawan. Naging unsa may akong makuha ani na
sa ani na local church. Nawala ang konsepto of deep-rooted commitments for each other. Nawala ang konsepto na kanang atong makita na naay commitment to each other. See? Daghan kayo karon gaingon na Kristohanon sila, pero wala sila attachment sa simbahan. Pwede sila mutunga, okay lang. Kung mutunga, kung makatunga, okay lang. Kung malate, okay lang. Kung dili makatunga, okay lang. Na ako may lain. Nakita nato na being a part of the body of Christ is no big deal. Because na-stress man karon, ang na-stress na importansya, personal relationship nako kang Jesus. Tinuod man na, importante man ang personal relationship ni Jesus. Pero unsa ano yung pagkabulo na tinuod ang imong personal relationship ni Jesus? Kung imong paghigugma sa iyahang lawas, kikihigugma ni Jesus ang iyahang bride, the church, na He died for His church. And everybody na karon na moingon, I love Jesus. I love God. Na ay buhaton ang Ginoo sa iyang kasing-kasing na ang iyang paghigugma karon, the more na mo love siya kang God, the more siya mo love sa church o sa mga other people na kailangan pa makabalo sa maayong balita ni Jesus. Kaya tanan, dili ni alien eh. I-relate na nimo sa imuhang paghigugma. Kay ngano, kita tanan, belong ta sa usa ka komunidad na atong ginamahal. O committed kayo ka ana na komunidad. Imuhang pamilya, imong biological pamilya, nganong committed man kay ka na kung pwede lang magkaon mo sabay, na magbakasyon mo sabay, na namoy buhaton na mag-enjoy mo together, committed kayo mo. Ngano man, mahal man ninyo ang isa't isa. Kung ikaw nag-appeal ka sa ka civic group, kung nag-appeal ka og ka ng mga advocacies, ka-appeal ka sa ilahang mga meeting, gasto ka sa mga seminars, aduan pa nimo, gahago ka, ngano man, kay gihigugma man nimo ang pareha man inyong passion, pareha man ang inyong commitment na gusto ta makatabang sa kapwang tao. Kailangan enjoy nato ni na ginabuhat. So, dili sa alien concept na moingon ka, wala ako'y part sa usa ka community. Wala ako'y paki sa uban. No. The love, ang imuhang paghigugma sa kana na komunidad, makita sa imuhang involvement, makita sa imuhang commitment, makita sa imuhang time na imuhang gihatag ana na grupo, ana na komunidad. That's why ang pagtuo ni Hesukristo, ang imuhang personal na confession kang Hesukristo, wala sa niingon ni undang, good job for recognizing that I am the Christ and the Son of the living God. Good job. Tapos ka na, malangit ka na. Wala, di ba? Ingon si Hesukristo, kana imong gisulti, I will build my church. Tipokon ta mo. Sa kanang tanan na mo confess, ana, tipokon ta mo. In other words, kung mag-confess ikaw, kung profess ikaw na Hesukristo, ang akong nagtuo ako na ikaw si Kristo, ikaw ang anak sa buhing Diyos, ikaw ang Diyos, ikaw ang Savior o Lord sa akong kinabuhi, magkaroon ka ng committed love as a member of His church. Pero, warning, dili tanan simbahan pareho. Not all churches are the same. Kay makaingon man ka, okay lang ba kung musimba ko ani na simbahan? Pero wala man sila ga tuo
kang Hesukristo or lahi man ang ilahang pagtuo sa ginaingon sa Biblia. Okay lang ba mo appeal ko ana na simbahan, na member ko ana na simbahan, and in the end, i-recognize ko ni Hesukristo? Tanaw na to ang Bible. Ingon ang Biblia, giwarning ta niya na pagbantay ka mo, kay moabot ang panahon, daghan mangilad. Daghan mo ingon, gikan ako kay Kristo, ako ay para kay Kristo, kanina simbahan, nagsimba sa Ginoo, pero ang ilang buhaton is ilaha kang bakakan, na sila'y motibo, and ilahang pang-ilaron ang daghan. So, dili tanan simbahan pareha. Nay uban simbahan mangingilad, nay uban simbahan dili tinuod. Ug naay ingon pa ni sa 1 John 2:26, I am writing these things to warn you. Warningan ta mo, ingon si Apostol Juan. Na naay mga tao na mangilad sa inyo ha. Ila kamong ilaron. Matthew 24:24. Naay mga ingon ni Hesukristo, naay mga peke na mga Kristo na mugawas, mga peke na mga propeta, peke na mga pastor, peke na mga relihiyon, peke na mga simbahan, na manggawas, managhan sila, sikat sila, lingaw sila, ug diha naa sila even mapakita ng mga milagro, mga great signs and wonders. Pero ilaron, ang ilahang purpose is ilaron ka. So kaning mga peke na mga simbahan, pagbantay kamo. Kay dili ni gina-recognize ni Hesukristo kung hukman sa adlaw na hukman na kita niya. Ingon pa ni Jesus again sa Matthew 7 versikulo 15. Pagbantay kamo sa mga peke na mga propeta, peke na mga pastor, peke na mga spiritual leaders and church, mailhan, muadto sila sa inyuha, pinaagi sa sheep's clothing, magpretend sila na mga butan sila, magpretend sila na mga santo sila. Pero sa sulod, isa silang lobo. Mga lobo na gusto kamong patyon, i-ravage. Pero mailhan nimo sila, pinaagi sa ilang prutas sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa ilang binuhatan sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa ilang ginasulti, ginagitudlo, magbantay kita tanan. So muna, no, na giwarningan kita, klaro, na dili tanan simbahan, pareha, pagbantay kita na dili ta mailad, ato gyud ibalik karon sa otoridad sa balaan na pulong, kung tama ba ang ilang ginasulti, insakto ba na og naa ba siya'y ginatuman ba nila mismo ang pulong sa Diyos? Wala ba sila gatudlo og labag sa tinudloan sa Diyos? Pagbantay kita. Napay kasabihan, no? Dili ga matter kung unsa man ang imuhang giunsa nimo, no? Grabe ka passionate mo ingon ka, kaila ko ni Kristo. Kami gihigugma namo si Kristo. If pag-abot sa katapusan, ignan ka ni Kristo, nakailan mo na ako, pero ako, wa mo kailan ninyo. Matthew 7. Pagbantay kita, na dili ta maapil sa mailad sa mga kaning mga klaseng tawhana. So nagsugod, no, ang atong si Hesukristo, pag-ingon ni Pedro na Hesukristo, we believe na ikaw si Kristo. Ikaw ang Son of the living God. And ingon ni si Kristo, di ba? Blessed are you, Simon Bar-Jonah, because wala na gihatag, wala ka na kasulti na pinaagi lang sa imong kagulingon, kung dili gihatag na sa imo sa amahan. Ingon din siya sa versikulo 18. Ikaw si Pedro. O sa kanina bato, akong itukod ang akong simbahan. Now, importante kay ni siya na bersikulo, kay naay major misunderstanding
ani na verse. Daghan kayo wala nakasabot ani na verse. Kay ngano, lahi man ang gitudlo sa ila. Dili naman magtugma sa Bible. Versikulo 18 niingon, ikaw si Pedro. Pero kabalo ba mo na sa Griego, ang kana si ikaw si Pedro, kana si Pedro na word is Petros. Ikaw si Petros. Ug ang pasabot sa Petros sa pinaagi sa paggamit ana no sa mga libro, paggamit ana sa kana na Griego na lengguwahe, usa na siya pasabot ana is bato. So tama, Petros is bato. Pero unsa klase na bato? Usa pa kaputana. Unsa kadako na siya na bato. So, ang Petros kung gisulat pa ni Homer sa Iliad no, sa usa ka libro na sikat sa ilang panahon, classic is naay mga sundalo nagpunit sila mga Petros parang ilang ipanglabay sa ilahang mga kontra. So ang mga Petros is mga bato na ang iyahang size moabot siya og usa ka boulder. And ipakita na ko sa inyong picture, no? Ang boulder dagko na bato pero mapunit pa sa tao. So ikaw si Petros, ikaw isang bato. Bigatin, gahi ka. And on this Petra. So naay murag poet man ni si Jesus no, pwede siya no kay ingon man sa ikaw si Petros o kani sa Petra, himuon nako akong itukod nako akong simbahan. Wordplay na siya. Ayaw ikuan. Pero itong naghimo kag kanta, naghimo kag poem na himuon nimo ang words na mo rhyme. Mo'y gibuhat ni Jesus. Ikaw si Petros, kay namay lain na word na mas common about bato. Pero wala gigamit ni Jesus para mo fit ni Petros. So ingon siya karon, ikaw si Petros, og dinhi sa Petra. Unsa maning Petra? Say pasabot sa Petra. Ang Petra dili sama sa Petros. Kaya ang Petros bato. Oo. Ang Petra bato. Oo. Pero ang Petra perting dakua na bato. Ang Petra bedrock. Ang Petra tawag ni foundation stone. Pwede nimo tukuran og balay. Pwede ka mo tukod og building tapak sa taas sa Petra. So nang picture nino na kani siya, akong ipakita sa inyo na picture, muna siya ang exposed na bedrock na kung nagpansin ninyo ilalom sa yuta na ay usa ka bato na dako kayo na pwede ninyo himuan tukuran og mga building. Muna ang imagine nimo karon lugar na kung magbinisaya bitaw ta, kung si Jesus pa Bisaya pa Lord si Jesus, Pedro, ikaw dako ka na bato. Pero sa kaning mas dako pa na bato na naa sa imong ilalom, dinhi na ako itukod karon ang simbahan. No? Ang simbahan atong sabton, ang simbahan is usa ka gathering, no? Gathering of people. So unsa man ni karon ang bato na bedrock? Unsa man ni ang Petra na gipasabot ni Hesukristo? Klaro man. Dili tagaan ta mo upat ka rason. Upat ka rason ngano dili na si Pedro kung dili si Jesus. Na kani si Petra, on this Petra akong itukod ang akong simbahan, dili na si Pedro. Naay relihiyon na nagatudlo ana na si Pedro ang bato na gitukod ang simbahan. Pero dili na mao, tagaan ta mo upat ka rason ngano. Number 1, pagsaka ni Hesukristo sa langit, nisaka na siya. Nakita nato ang simbahan na gisugda ni Hesukristo. Pinaagi sa iyang mga tinunan, mga apostles na iyang gisugo na magpadayon sa misyon. Si Pedro, usa lang siya sa leader o dili siya ang
pinaka-leader. Makita nimo sa Galatians 2:9 na ingon diha, recognizing ang grasya na gihatag sa ako, si Pablo nagsulat na si James, si Apostle James, si Apostle Cephas, mo ni si Pedro. Og si Apostle John, tulo sila, apil si Pablo, upat sila, og tanan ng mga apostles. Kani sila lugar ang mga pillars, pillars. Poste, haligi na sa mga simbahan. So ang description ni Pablo, dili sila ang founding stone. Dili sila ang stone na sila ang gihimo karon na gitukod ang simbahan sa ilaha. Ingon sila, usa sila sa mga haligi. Ug dili si Pedro lang ang haligi, kung dili tanan ang mga apostles, nailain. So, usa ka reason. Because sa leadership sa early church, dili si Pedro ang pinakataas. Na kung unsay isulti ni Pedro, mo'y tumanon sa tanan. Kung unsay itudlo ni Pedro, mo'y itudlo sa tanan. Na maski moingon si Pedro, wala ni gisulti sa Biblia, pero mo ni dapat iyong tuhuon, dili na siya nimo makita sa Biblia. Reason number 1, ang leadership nila, Peter was one of the leaders lang. Ikaduha na rason, kung naman kay pangutan-on, naman kay question, si Peter ba ang pinakauna na Santo Papa? Pangutanon nato si Pedro mismo. Unsa iyang pinagi sa iyang unsa man iyang gisulat. 1 Peter 2:6. Ingon siya, kani gisulti sa Skriptura. Behold, paminaw kamo, I lay in Zion a choice stone, a precious cornerstone. Ang cornerstone, mga kaibigan, is foundation stone. O kinsa man ni ang precious cornerstone? Kinsa man kato na motuo ka sa iyaha kang Hesus Kristo will never be disappointed. So si Pedro mismo sa iyang pinaagi sa iyang kasulatan na apil karon sa New Testament, sa atong Biblia, niingon siya, dili ako ang foundation stone. Dili ako si Petra, kung dili si Hesus Kristo. Ikatulo na rason. Sa Old Testament naman, ang cornerstone, ang foundation stone, dili na siya ay gigamit ni Jesus diri sa Matthew 16. Gigamit na sa mga propeta, sukad pa sa ilahang mga panahon. Promise ka na, ang foundation stone, i-describe nila karon na naay mo abot na Messiah. Siya karon ang cornerstone. Siya karon ang precious foundation stone. Ehemplo na, Salmo 118, versikulo 22. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. It's talking about Jesus. Unsa niya pag-describe kung kinsa si Jesus? The chief cornerstone. Salmo 118 kana. How about Isaiah 28, versikulo 16? Therefore, ingon sa Ginoo, the Lord God, behold, I am laying in Zion a stone, a tested stone, a costly cornerstone. Again, ingon siya kung kinsa man na tao, kung sino man ang motuo, ani niya will never be disturbed. Prophecy na naman about kang Hesus Kristo na maging foundation stone.
Same yapon in Isaiah 44, versikulo 8. Walay lain, ingon ang deklarar ang Ginoo, walay lain bato. Walay lain na Dios sama sa akoa. Kung dili ug walay lain, nababay lain bato. Ingon ang Ginoo, wala ko'y gina-recognize. There is no one else. So kung talking about foundation stone, klaro kayo in Old Testament, it is not tao, kung dili Diyos. 4, ikaupat na rason. Sa New Testament naman, unsa man ang gideklarar, 1 Corinthians 3:11, siya ang foundation stone. Ug niingon sa Ephesians 5:23, siya karon ang ulo, ang leader sa simbahan. Walay lain. So ang pinakaulo, ang pinaka-leader sa simbahan is dili tao kung dili si Hesukristo. So muna karon ang upat ka rason ngano moingon ta Petros, ikaw si Pedro, pero dinhi sa Petra. Dinhi kang Hesukristo. Kung kinsa siya, dinhi nako itukod ang simbahan. So unsa man ang atong kuan na? Number 1, para makaila ka, makabalo ka, tagaan ta mo og 4 ways na makabalo kamo. Pinaagi sa master plan ni Hesukristo pagtukod niya sa simbahan, makaila kamo kung naa kamo sa tunay na simbahan ni Hesukristo og dili. Pinakauna, ang simbahan ni Hesukristo is gitukod sa bedrock, sa Petra na si Hesukristo, na siya ang anointed one, siya ang Messiah, ug siya ang Ginoo, the Lord, the Son of the living God. Mo kani, no? That's why ang pagdeklarar ni Simon Peter sa versikulo 16 of Matthew 16. Matthew 16 verse 16, di ba? Ingon si Pedro, you are the Christ, the Son of the living God. Kanina kompesyon, kanina pagtuo is moni karon ang foundation stone sa simbahan. Kung kinsa si Jesus, o kung kinsa lang to ang simbahan, ang isa ka assembly of mga tao sa tanan kalibutan. Ang simbahan ni Hesukristo, ang pagtipok ani are people, or the church is the assembly of people na naghigugma kang Hesukristo bilang ilahang Diyos ug manluluwas. Mo kani ang pinakauna na pamaagi or na plano sa Ginoo na kung kinsa lang tong maapil sa simbahan sa Ginoo, mo katong nagtuo na siya si Kristo, Diyos ug manluluwas. Ikaduha na pamaagi na makabalo mo, wala pa rin ko nahuman sa uno na punto. Bilang Diyos o manluluwas, Kristo. Pero napabiya, di ba? Ingon siya, di ba? Son of the living God. Nganong importante man ang Son of the, underline na ninyo kung namoy Biblia diya, or i-highlight ninyo, living God. Nganong importante man na? Because niingon man si Jesus, pagpadayon niya sa versikulo 18, and I will build my church. And, ingon siya, the gates of Hades will not overpower it. Dili kani karon makonquer or matumpag or maski atakihon man kani sa kamatayan. Ang pasabot sa Hades, kamatayan. Ang pasabot sa gate, mo kani kung usa kani ka
castle or usa kani ka syudad na ang mga walls niya dagko kaayo. The gate is the only way makasulod or masudlan ang syudad. So kung maabrihan nimo ang gate, lusot na ka. So unsa man ang gate sa kamatayan? Ang gate sa kamatayan is kung mamatay ka, dili ka na kagawas. So, naakaroy pagsabot na ang simbahan, di ba? Daghan kayo wali na maingon, ay kabala ka. Kay diri sa kung kanita na simbahan, walay makapili nato tungod kay dili man mapili, di ba? Ingon ba ang Biblia, the gates of Hades walay maka-overpower it. Even ang gates of Hades walay maka-overpower sa simbahan. Ang question ba is, para ba na sa atoa? Because I love GCAF. I love the local church. I love the church of God. Pero I know na mamatay ko. Nganong kabalo ko? Tanan mga apostles, Apostle Pablo, Apostle Juan, Apostle Pedro, patay. Patay man sila. Simbahan man sila, di ba? Sila pag yun ang mga haligi, mga bigatin. Tanan nakiingon sa libro sa Hebrews, kaning mga champions of the faith na to, sila Abraham, Samson, patay. Kinsa lang man ang nibanhaw gikan sa kamatayan. Kinsa lang man ang naigahom na wala nakapugong ang kamatayan sa iyaha. Si Hesus Kristo. So dili ni siya kita. Kung dili, tungod kay ang ato ang leader, tungod kay ang head sa simbahan, tungod kay ang ato ang hope, si Jesus Christ, ang atong Diyos og manluluwas, naa siya gahom na iyahang na wala na pugngan sa kamatayan. Kita karon naatay pag-asa. Kita karon, isa karon kita ka-assembly of people na ang atong Diyos na banhaw gikan sa kamatayan, na ata karon eternal hope. So what if mamatay ko? Naamon ko'y pag-asa na mabanhaw ko. So what if akong ihatag tibok na o kinabuhi, malugi ko din sa kalibutan, purot akong kwarta, wala ko'y matigom. Naamang ko'y treasures in paradise or eternity. That's the eternal hope. That's why ang usa ka tunay na Kristohanon, imong tuunan og pusil, moingon ka, ayog tuo kang Kristo. Tuo kang Hesus Kristo, pusilon di ka. Unsa may itubag sa tunay na Kristohanon? Dili nako kaya i-give up si Hesus Kristo, ang akong pag-asa para lang sa akong kinabuhi dinhi. Kita nimo? If we have an eternal hope based on a living God, no, ang gates of Hades wala naka-contain sa iyaha, you will be bold as lions and meek as lambs. Walay makapugong sa imuha. O kung usap pagid ana, because of that, as a church karon, because you have a God who will accomplish all His purpose, for sure, walay failure sa tanan na nagtuo kang Hesus Kristo. Bubuhat lang ta kung sa iyang sugo sa to, faithful ta, walay chance na mo fail ta. Kay siya may mo accomplish sa iyang purpose sa atoa. That is why we have the living God. Now, ganong importante kay na siya? Na nakita na to, no? Na ang bedrock is si Hesus Kristo. Ang bedrock sa simbahan is ang iyahang kamatayan o ang iyahang pagbanhaw gikan sa kamatayan. Nganong importante kay na? Kanaawa lang gud unsay ang gisugo sa atoa na buhaton na to. Duha lang ka ordinansya, di ba? Baptismo, communion. Baptismo
Unsay kapakita sa baptismo? Kamatayan. Pagbanhaw ni Jesucristo. Communion, Lord's Supper, unsay iyang ginatudlo, unsay ginapakita? Kamatayan ni Jesucristo. Pagbanhaw ni Jesucristo. Ang simbahan ni Kristo diha gitukod sa iyang sa iyang kamatayan o pagbanhaw na tinuod kini. So mo kana ang bedrock na si Kristo, ang sa kamatuoran na si Kristo, Jesus, ang Diyos, ang manluluwas. Sa versikulo 19 naman, nagiingon diha na gihatag karon ni Jesucristo ang susi, ang yawi sa kingharian sa langit. Ug niingon diha no, whatever you bind on earth shall have been bound in heaven, and whatever you loose on earth shall have been loosed in heaven. Ang pagsabot nato sa susi, ang susi, ang iyang function is mulak o mo-unlock, di ba? Ang susi, mo iyang, na pwede nimo i-unlock kung unsa to'y na-lock, o pwede dayon nimo i-lock unsa to ang wala na-lock. Pero ang susi as well is, isa na siya ka simbolo sa otoridad, sa authority. O ang ehemplo na is sa Lucas 11:52. Nag-mention niya ni Jesus, ana siya, kamo, wow sa inyo no, mga eksperto sa balaod, kay inyohang gikuha ang susi sa knowledge. So nakita nato na ang leaders, ang religious leaders ato na time, ang magtutudlo sa balaod, na sila in a sense susi, kay ang leadership function nila is a susi man na ilahang ihatag, ilang ilak, o ilang muingon, mudeklarar po sila na dili na siya tama, o muingon po sila tama kani, o muingon sila mo ni ang pamaagi, muingon sila dili ni mang pamaagi, mo kana ang symbol karon sa susi. Now, nakita nato karon na ang simbahan ni Jesucristo, isa ka mga tao, isa ka grupo na tao, isa ka grupo na mga disipulo na ga-submit sila, ga-obey sila karon sa otoridad, sa pulong sa Diyos. Ga-submit sila karon sa otoridad sa Diyos. Ngano makaingon man ako na mona siya ang master plan sa Ginoo para sa iyang simbahan. Kay naamay karon pagsabot, di ba? Ang interpretasyon ani ang bersikulong 19 is gihatag kang Pedro ang susi na kung si unsay gusto na isulti ni Pedro, kung unsa may itudlo ni Pedro na mao kani mo'y buhaton sa langit. Pero ako dili kana mao ang pasabot ani na bersikulo, ako ipakita sa inyo ha. Ingon diha no sa bersikulo 19. Whatever you bind on earth shall, importante ka ni, have been bound in heaven. Sa Griego mga kaigsunan, sa Griego na word, ang pasabot aning have been bound in heaven is humana. Humana na gibuhat. Humana na na-aksyon. Gibuhat na ni sa Ginoo sa langit, humana. O nagpadayon lang dayon karon ang effect na kung unsa karon ang isulti nato bilang simbahan, bilang Christians, kung unsa nga atong ideklarar karon, makadeklarar taani tungod kay gibuhat na kini ni Jesucristo. Gisaad na kini sa Dios. Iha na kaning gi-accomplish sa langit. So, in other words, kung have been bound in heaven is a past tense, humana na ginabuhat.
shall have been loosed in heaven. Kung nakamoy Biblia na New American Standard Version, NASB, basaha ka na ug mas makita ninyo ang buot pasabot sa original na lengguwahe ani. Kung lain lugar na paniagi pagsulti, mura ra gud nagwingon ka, nganong mga tana kasi mong asawa, nganong asawa man kunimo, nganong gihimo man kunimo og nganong tawagon man kunimo karon og bana, no? And wingon din imuhang misis kay naminyo naman kunimo sa una, giminyuan man kita, tika. Okay? So meaning, naay gibuhat, namoy gibuhat sa una, na aksyon, nagminyo kamo. So hantod karon 10 years later, 20 years later, nganong mister man na nimo siya, nganong misis man na nimo siya, tungod naaman mo'y nahuman, nagibuhat na aksyon. So muna karon ang giingon ni Hesukristo, na naanay gibuhat, naanay gideklarar, naanay gipropesiya, naanay mga promesa, naanay gi-accomplish si Hesukristo sa cross. That's why kung kita karon ang pulong sa Ginoo, yung sayang ingon, ang pulong sa Ginoo useful for all things, for teaching, for correction, for rebuking, for training in righteousness, para ma-equip ang usa ka santo, usa ka Kristohanon sa tanan maayong binuhatan. Ang usa ka simbahan, tunay na simbahan ni Hesukristo, nagtuo na ang pulong sa Diyos, ang Biblia, mao ang final authority, mao ang pinakataas na otoridad over sa simbahan. Kay si Hesukristo man ang ulo. Ang pulong sa Diyos, yang word, yang Biblia, mo man ang yang gihatag para atong mailhan siya ug makabaluta kung unsa iyahang mga commands and promises. So that means dili tao ang final authority, dili tradisyon ang final authority, dili akong emosyon, dili ang akong feelings, dili ang unsa akong gusto lang buhaton or tumanon ang final authority sa akong kinabuhi, kundi ang pulong sa Diyos. So dili na siya tinuod na simbahan, dili na siya tinuod na pagtuo, kung muingon ang isa ka relihiyon, muingon ang usa ka tao, nagtuo ako sa Diyos, pero usa lang siya sa pamaagi sa akong tinuoan. Nagtuo ako na si Hesukristo makaluwas sa ako pero usa lang na siya sa makaluwas o makapadulong or maka-reason na makaadtok og langit, malangit ako. Dili pwede moingon ako sa katao, well, kung para sa ako si Hesukristo na, pero ang ubang tao kung ilang feel nila si lahi na relihiyon, ang iyang binuhatan ng mga maayo, mo na para malangit sila, para na sa ilaha, tinuod gyapon na basta ako nituo lang ko na Hesukristo. Dili kana siya tinuod na mga proclamations of faith. Kay galabag kana siya sa unsay kasulatan sa pulong sa Diyos. So walay pagtuo na mulabag sa pulong sa Diyos na i-recognize sa atong buhing Diyos abot sa adlaw na hukman na tanya. So the mark of a real church is a group of disciples who willingly, lovingly trust and submitar sila sa otoridad sa pulong sa Diyos. Mo kana ang ikaduha. Ang ikatulo na
pamaagi na characteristics na makaila ka kung tunay ka na simbahan ni Jesucristo is kung ang ilahang ginabuhat ang ilahang ginabuhat is exercise sila sa delegated autoridad na gihatag ni Jesucristo sa kanila, sa ilaha. So, remember sa susi na gihatag ni Kristo at kang Pedro o sa in effect sa tanan na mga disciples sa simbahan sa tanan, ang misyon sa simbahan is dili lang taman na maluwas sila sa ilahang kasalanan. Kung dili, ang ilahang gitagaan sila og mandato ni Kristo na maghimo kamo og mga disipulo, inyo kaning i-share, magtudlo kamo sa kamaayuhan sa Dios sa ubang tao. In other words, gitagaan ni Jesucristo og otoridad, iyahang otoridad para ang simbahan niya dinhi sa kalibutan mo live out, mo obey, mo accomplish sa iyahang mga mandato. So, naay otoridad. Unsa man iyang pasabot aning otoridad? Meaning, naay otoridad kita bilang simbahan na kung natay makita na kapwa Kristohanon na naa siya sa nahulog siya sa sala, iyang nagpadayon siya sa sala sa immoral na mga akto. For example, magduol kita sa iyaha o mag-ingon kita sa iyaha na atay otoridad na moingon sa iyaha, Brad, dapat maghinulsol ka sa imong sala kay nag-ingon ang pulong sa Dios. Kung dili ka maghinulsol, ikaw nagapakita na dili ka tunay na anak sa Dios. Ganong makasulti man ta ana? Ganong namatay otoridad karon na makasulti ana? Tungod sa gihatag ni Jesucristo na otoridad sa simbahan, na kung unsa ang ilang deklarar na wala na pasaylo, o kung silang ideklarar karon kita bilang simbahan na gipasaylo, masulti nato na tungod kay naa naman ang pulong sa Dios. Ang pulong man sa Dios nang ingon na kung naay Kristohanon, naay usa ka tawo na nang ingon Kristohanon siya, gasubay siya, gatuo siya kang Jesus. Iyahap kanang permi, i-check ang iyahang kinabuhi, mutuman siya, mu-obey siya, mu-repent siya sa iyang kasalanan. Mo ni karon ang otoridad nato. Walay pastor, walay leader sa simbahan na naa sa otoridad, gawas sa otoridad sa pulong sa Dios. Mao kani ang susi nga gihatag ni Jesucristo sa iyang simbahan. Mao ni ang mark karon sa tunay na church. Nagagina, buhat nila karon, gina-exercise nila karon ang authority ni Jesus sa ilang isugo sa ila. So, ikaupat, Matthew 16, versikulo 20. Unya, iyahang giwarningan ang iyahang mga disipulo. Ayaw pagsaba na ako si Kristo. Time's up. Di ba? Gisugo manoon ta niya na dapat musaba ta. Dapat mag-share kita sa good news. Unsa may pasabot ni Kristo, niingon niya, mura magbaliktad. Giingnan niya iyang mga disipulo na niingon sa iya, ikaw si Kristo, ang Son of the Living God. Ingon na nun si Kristo, ay saba ha? Unsay reason? Balik ta sa naay rason ni Hesus Kristo kanina panahon. Ang reason ni Jesus ani na panahon is grabe man ang misunderstanding sa mga tao kung kinsa ang Misaya. Kadumdum mo katong pagbahog gipakaon ni Hesus Kristo bilang isang milagro ang 5 ka pan ug 2 ka isda, pirasong isda, 5,000 na mga lalaki, iyang gipakaon ani. Unya nakakaon tanan, pinaagyan ng milagro. Unsa man ang nisulod sa hunahuna sa mga tao?
sa nakakaon aning pan o nakakaon aning mga isda. Himuon nato karon si Jesus atong hari. Naa sila idea karon na kani ilahang Misaya, hari nila, naa sila agenda para pakanon sila permi sa ilahang pangayo. Naa sila personal na agenda. Unsa man ang response ni Hesukristo? Immediately, iyang giabog ang mga tao. Iyang ipapahawa. Immediately, nihawa siya, nibalhin siya. Ngano man, makita nimo again, mailhan nimo si Hesukristo ani. Kung naay, every time, naay iba na agenda, naay lahi na motibo, naay lahi na agenda ang mga tao para sa pagduol nila sa Diyos. Mabantayan ninyo every time si Jesus, iyahang i-reject, iyahang balibaran. Pagtintal sa yawa kang Hesukristo sa disyerto, unsa pagtintal sa yaha, akong ihatag ang kalibutan, akong ihatag tanan mga kalag sa imuha para musimba sila sa imo. Igo ka lang musimba sa ako muluhod sa akong atubangan. Dili man na ang agenda ni Hesukristo. Dili man na ang agenda sa hari sa Messiah, sa Anointed One, sa Eternal King. Dili man na maong Messiah. So iyahang giingnan, dili na mao. Unsa man ang iyahang gibuhat sa kani, katong milagro, gibalibaran. Unsa man ang iyang giingon kang Pedro, na moingon si Pedro, Lord, dili gid ka dapat mamatay sa cross ha. Ayaw gid og tugot. Di kinako na tugtan na mamatay ka. Napatyon ka sa ubang tao. Unsa may ingon ni Hesukristo? Dili na mao akong agenda. Dili na mao akong misyon. Ug iyahang gikasab-an si Pedro. So makita nimo na ang atong hari si Hesukristo naa siya iyahang kagulingon na agenda. So ang mga iyahang simbahan karon, ang mga gitipok niya na mga magtotoo, iyang gipangtipok na mga disciples are people who loves and lives out the King's agenda. So that's the fourth character of a real church. Na makabalo ka, na tunay na nasimbahan. Na dili lang na sila lang, gatipok. Kung dili, ginatuman nila karon ang agenda sa ilahang Diyos ug manluluwas. So the agenda, unsa man ang agenda sa Diyos nato, nganong ingon man siya sa iyang mga disipulo, ayaw magsaba karon. Kay ingon siya, hulat. Maghulat kamo. Kay moabot ang adlaw na akong ipadala ang balaang espiritu sa inyoha. Moabot ang adlaw na matuman ang ako ang misyon, which is, unsa? Para magpakamatay. Sakto ba ang Bisaya? Magpakamatay? Marvin Jo? Magpakamatay? Magpakamatay siya sa cross? Mapatay. Okay. Yang agenda, which is, mapatay siya sa cross. Unya, mabanhaw siya after the third day. Ayha na. Ingon pagin siya, ayha na dayon. Pag mabanhaw na ko, tudluan ta mo, og ako din ipadala sa inyo ang balaang espiritu, ayha na dayon kamo, musangyaw sa maayong balita na humana, accomplish na, gibuhat na tanan, para motuo na lang kamo kang Hesukristo, ug mapasaylo ang inyong tanan sala. So ang agenda sa hari is para sa masave kita, mapasaylo kita sa ato ang mga sala. Maka-escape ta karon sa iyahang wrath, sa iyang kasuko against sa sala. And so the agenda of the king is for the salvation of his people, for the glory of his name.
So ang agenda sa iyahang simbahan karon is for the salvation of His people, for the glory of His name. Nagdako ko dinhi sa simbahan. Dinhi nako natun-an kung kinsa si Jesucristo. Grabe ang ako ang pagpasalamat for this church, for being faithful as one of the body, as part of the body of Jesus Christ. Dinhi ko nakatuon pinaagi isa akong mga ginikanan, wonderful parents na nagtudlo sa ako unsaon pag-ampo, nagkitudloan ko sa akong mga teachers, sa akong mga leaders, sa akong parents, unsaon pag love ni Lord, unsaon pag ampo sa iya, unsaon pag help ug serve others, kitagaan ko oportunidad dinhi. This wonderful community of believers, dinhi po nako nailhan ang ako ang wife. Dinhi po dayon nagdako karon ang ako ang duha ka anak. Og wonderful kayo na komunidad sa ilahang pagdako. Kay safe and secure kay mi na dili lang kami ang nagmahal sa ilaha, dili lang kami karon ang magtudlo sa ilaha how to love the Lord and follow the Lord. So ang usahan ko na ikuan sa inyo ba? I-challenge sa inyo. If ang love ni Jesus Christ for His church is grabe nimo makita na He died for His bride. He died for the church. Do you love the church as much as Jesus loves the church? Because if you love Jesus, if nakaila ka na kang Jesucristo, mo follow gyud na love nimo ang iyahang mga tao. I hope in the next few minutes, dili lang ni taman na minaw kamo. Please, mag-provide kami. And you can download in the link provided. Mag-provide kami og discussion questions. Pwede ninyo gamiton na mag-discuss kamo karon sa imong asawa, sa imong mga anak. And I hope the Lord will continue to speak to you sa imong mga pamilya, pinaagi sa iyang pulong. May God bless His word.
magampo kita. Laygon, gamahanan nga Dios, among amahan sa langit. Ikaw ang Dios nga among simbahon, alagaran, masaligan, dili mausab hangtod sa kahangturan. Nagahatag ka namo og kaluwasan pinaagi kang Kristo Jesus. Amahan, laghang salamat sa imong pulong nga gihatag karon kanamo. Nga kami imong simbahan gitawag nga magbalaan, gitawag o Dios nga mo padayag sa imong himaya pinaagi o God sa mga buhat nga uyon diha sa imong kabubuton. Ako mga pag-ampo Ginoo sa imong katawhan karon nga ikaw o Dios magalig-on sa ilahang pagtuo, maghatag kanila Ginoo og kusog sa matag adlaw ug magatagbo sa tanan nilang gikinahanglan. Ubani kami o Dios nini nga kalisod challenges nga among giatubang karon. Og I pray, Father God, that you would continue to sustain us. The love of God, the grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all. Amen and amen. Lord, you're